dulhog din. So need ka mga hila. Okay. Ay palami. Mamido. Blind curve kayo dito ba? Hinay-hinay ka. Siyempre mga tao kayo. Yeah. Basically, bata po ka nakatanong ba? Ako na yung mga patakad ko na kaya. Hinay lang. Makawid daw kadali. Maglinto di adto ka ayagi gayala. Straight na lang Mura gyapon malobat akong GoPro. May gani ron kay dili kayo sa traffic. Sige ko. Hoy lingi-lingi U-turn dito. Muna if ganahan mo magbike, okay raman dyan. Hinay lang. Amping sa be a defensive driver na lang yun. Di ka mo dot-dot. Ayaw dot-dot yun. Karyane. Para unong na po. Unong. mga jeep front. Amo na yung kontra. Unongan kaghalit. pasahero nga mo para kay mo man ay makakanay musod lang ko ating hinay-hinay pa di karga lang magantihan na siya makalag na yung sunod blind curve sana blind spot sana slide pala itong kit dapat yun akalagoon no talented nga jeep agunong
dagdagan ng bike. Madagan ko sa 60. So, 40 ra bitaw. Pero karon dili na ako kumpiyansa kay tangan yung hangin. Dali na kung mabot ano yun. Why traffic? Hinanay mo lang vermi. Kaya dyan din, naglabang. Bakong ba yan din? Kaya siya masakas taas. Sumasaka ka sa bridge front eh, nakakaon naman galina. Yeah, huwag may kaon. Why breakfast? Ay, habal-habal. Buwat sa hero. Hinay-hinay. Wala. Nang mga kontra, habal-habal drivers. Sigpahinay. Yung palit lang pakusog. Away disiplina. Ayan. Bike ganun siya. Ay, nakabati kunti rin. Lubak-lubak. Ayan, nipis kay glikid. Sige, nakuha naman siya na pressure. Matang manihata og way. Matang likid na ni. Ano mo? Practice mo. Lingi-lingi pa. Gear. Gear na eh. Kasi itong paglas na tiglumba na flat dito ako na maabot ang magyapan. Practice na itong ganda rin makiglumba.